What's up mga eskalawag? So diya meron sa public no kay magbuhat mi og random prank. So amoy pagawa sa mga kabuang ron mga eskalawag. So dili pa tayo naman may magsugod. So shout out sa mga magpa-shout out. So shout out kang Jennifer Kahiras Pinulyad Montijo, Mahusay and Velasco family, Tam Emmanuel Arcilia, Firoilan, Yunisa Yunting, Larry Kulyamat. Shout out niyo tanan guys. So unsa pa atong gihuwat mga eskalawag? Gini ako bang? Te, pwede mangata natin? Say time te. Time na time. Oras di ba? Alas 2. Ah, sana all night time. Enemy spotted. Nay, pwede mangata na naman nay. Parang sa mong project na iba. Patanaw ko ito na yung kumao mo sayo. Patanaw ko na yung kumao mo sayo para sa mong project. Be, sayaw. G. Very Gini ako bang? nice. Very nice. Kamo nay, kamo? Kamo? Yes, grabe. Pwede na? Sa kedua. Senior high mo nay. Basta na. Yes. Target acquired. Oh. Hello. Gabi. Ha? Ayaw pa pag-ana bi. Para katuray mo na kung buwagan. Ayaw pa pag-inana ay. Magaling kang kupal ka. Dapat mo sabot unta ka. Para katura giingna na gayet ka nga. Wa ko'y kwarta. Di mo ka mo sabot. Sigot. Maam ka. Ikaw good. Sige, bye. Sige. Surprise, motherfucker. Tagbilay
Pila niyang buwan, te? Pila niyang buwan? Eh, pila na, te? 101 ginansya na. Mahal sa tino? Ano, 81 Pero ako, te, di ko niya mahal, te.